The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Matthew 7:21, Not everyone who says to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father in heaven. Matthew 12:50, For whoever does the will of my Father in heaven is my brother and sister and mother. Romans 8:26, Likewise, the Spirit also helps in our weaknesses, for we do not know what we should pray for as we ought. But the Spirit Himself makes intercession for us with groanings which cannot be uttered. Jeremiah 33, verse 3, Call to me, and I will answer you, and show you great and mighty things which you do not know. Matthew 18:19-20, Again I say to you, that if two of you agree on earth concerning anything that they ask, it will be done for them by my Father in heaven. For where two or three are gathered together in my name, I am there in the midst of them. Matthew 6, verse 6, But you, when you pray, go into your room, and when you have shut your door, pray to your Father who is in the secret place, and your Father who sees in secret will reward you openly. Psalm 37, verse 4, Delight yourself also in the Lord, and He shall give you the desires of your heart. Before we start, sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan nga atong limpyuhan ang atong tagsa-tagsa kakalag. This is our routine, our SOP. Kinahanglan galimpyuhan ang atong kalag gikan sa mga sala, mga kasalanan, mga kapakyasan sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Ato kining isugid ngadto sa tubangan sa Dios kamahan. 1 John 1:9 nagaingon, If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, for you, unbeliever, ang imong buhaton dili ang pagsugid sa mga sala, kundi ang imong paggamit niya ng imong free will. Aron ikaw makahimos labing mayroong danong desisyon nga imong mahimo sa tibok mong kinabuhi. The decision to believe in the Lord Jesus Christ as Lord and Savior. Acts 16:31 nagasulti, Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa karon magandam ta sa atong tagsa-tagsa kalag pinagi sa hilom nga pagampo. Let us pray. Magampo ta balaan ang mga Dios, nagapasalamat kami kanimo ning lain sa mga adlaw nga imong gigahin alang kanamo sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat o Dios sa grasyang buhi pa kami ning among lawas. Di mailan nga ang imong plano nagalihok pa hangtod ni higayuna busa. Dili kami takos nga mabuhi pa o ikaw matinumanon magayon sa imong mga saad.
Salamat sa imong grasya, imong kaluoy. Mani kami karon pinagis pagtudlo ka na mos balaang Espiritu Santo sa imong kamatuoran. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan atong mga subscribers, atong mga higala, atong mga silingan o atong mga igsuon diha ni Kristo, our fellow believers. Mga subscribers nga nagmainiton gayud sa pagsubay, pagsunod ni atong ministry. Sa pinagi sa YouTube, sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. So welcome kaninyong tanan. Niya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan og the dynamic spiritual life of believers. Now, unas tanan, gigpahinumdum ka nato nga mga magtotoo. If you are a believer, always remember that ingon nga mga sakop nining katuigan sa simbahan as church age believers, kita sakop na niining dayon espirituhanong inunta aristocracy. Pinagi sa grasya, kita nahiusa na kang Ginoong Hesukristo, ang hari sa mga hari ug ang Ginoo sa mga Ginoo, ug kita gisagop na ingon nga mga manununod into the royal family of God. Kitang mga Kristohanon nagaambit ni ining hataas nga posisyon kahimtang og pribilehiyo, even as we come from vastly different human backgrounds. So pinaagi sa atong pagsunod sa protokol sa Dios, ang iyang mga sumbanan excuse me ug ang mga pamaagi nga gilati diha sa balaang kasulatan, we learn to think as royalty and to conduct ourselves with the grace and honor befitting our spiritual status. Mao na nga atong timan-an kana, dili na kita ingnon nga yano nga mga Kristohanon, kundili nasakop na kita niining eternal spiritual aristocracy nga mao ang pagkasakop sa harianong panimalay sa Dios. So pinagis pagtuon sa pulong sa Dios, ana kita makakaton unsaon nato paghunahuna ingon nga harianon o sa atong kinabuhi. Okay? Panagawi, how to conduct ourselves pinaagi sa grasya o sa honor befitting our spiritual status. So, karon padayon gihapon kita sa atong pagtuon karong adlaw og kita nasayod naman gyud nga naga-atubang mga kita niining doktrina sa tulubagon sa atong kabubuton, the doctrine of foundational responsibility. Kaya kung ingi balik-balik aron di na ginanimo makalimtan nga ang matag tao akong gisugutan, dili magtutuo o unbeliever, every person matag sakop sa kaliwatan sa tao, permanente o direkta gyud nga may tulubagon sa iyang kaugalingong desisyon ngadto sa Dios. Dili kita manubag ni bisan kinsa, ngadto ra gyud sa Dios. Kung kita nasayod nga atong unang ginikanan si Adan ug ang babay dito sa hardin, mo'y nakaingon ni ining espirituhanong kamatayon ug ang pagtunglo nganhi kanatong mga kaliwatan sa tao tungod sa irresponsable nga buhat nila ni Adan ug ang babay by violating God's prohibition. So, mo na volitional responsibility. Mo na
nalubag sila sa ilang nabuhat. Ug kita kay mga kaliwat Manila, then napahiran, di lang kay napahiran, kundi napanunod nato mo bitaw nang gitawag ang ilang nabuhat nga salang panulundon. You see? Ayaw nagid kalimti ka ng formula nga ngano nga ang mga katawhan nahog ni ining pagkapatay spiritual. Buhi kita physical, apan patay spiritual. So, tungod ni ining formula. Numdong kas formula. Review gihapon kini. Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Ug sayod ka na kung sabot pasabot ng spiritual death. Espirituhanong kamatayon na aguman sa tanang mga sakop sa kaliwatan sa tao ug kini wa magpasabot nga espiritu namatay kundili nga hingpit nga pagkahimulag sa tao gikan sa Dios. Ngano man tungod lagi sa buhat nilang Adan ug ni Iba. Iba naman sila sa pagkalaglag na nila. You see? Apan lagi ang Dios tungod sa iyang hustisya, tungod sa iyang kaluoy ug sa iyang pagkamakiangayon, nagasangkap siya kaluwasan nganhi sa tao. Pinagi sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo. Aron sa iyo na ang tao can come back and be reconciled to God. Sa diha nga ang tao mudawat musanong ug moingon siya, nagatuo ako kang Ginoong Jesucristo, then diha gyud instantly anaay mohari nga kalinaw, shalom, peace with God, irene. Now, of course, di man kinahanglan nga ang Dios mo sangkap ka ng kaluwasan. But He did it in eternity past. Tungod kay grasya. Mao ginatong gibalik-balik sa pagpainomdom kanimo nga king tanan. Pagsangkap sa Dios sa iyang kaluwasan nga ni sa tao aron may balik kita mapasiguli kita ngadto kaniya, grasya. Man does not deserve it, nor earn it, nor work for it. Wala. Dili gyud tatakos. Mao na nga ang Dios padayag, tanyag sa iyang stimulus. Stimulus, the provision for every person. Ug kining iyang pagsangkap sa matag tao ni ining maong stimulus, mao ang iyang gugma ug ang iyang grasya. Salvation by faith alone in Christ alone. Let us emphasize on that. Ang kaluwasan pinaagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Now, ang matag tao akong hisgutan, every person is responsible. Siyang manubag to appropriate God's offer of salvation. Naraan niya, iyabang dawaton o iyabang isalikway. Kay kini man ang policy sa Dios. Ang policy niya, grasya. Kapan ang iyang Satanas, na mapun siya policy, evil. Nakita ni mo ang nagkasumpaki, nagkabikil, okay? Nagkaatbang, policy sa Dios, grasya. Policy ni Satanas, evil. Dautan. Now, any person nga mamatay in rejection ni Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas, of course, is going to wind up dito sa kasakitan, mao iuna na iyang adtuan. Relocation kanang lugara, okay? Then, human niya ng kaning kasakitan, moadto na siya dito sa Great White Throne Judgment. Ang dakong puting trono sa paghukom. And finally, ito na siya itambog dito sa linaw sa kalayo. The lake of fire nga ginganlan sa kadaghanan og impyerno. Nga diin
Anay gitawag sa in English of blackness of darkness, burning forever. Ang ilang kanang asuh goes up forever and ever. Wala na'y kanang kaygayunan nga makaikyas. No chance of escape. Kaya nga naman, ang maong tao nga misalikway kang Ginoo si Kristo nga manluluwas, he has already reached his PNR sa kinabuhi. PNR, point of no return. Now, ato lang ning gi-review nimo, gilabas diha sa imong panunduman kay may nungdanon paghayo kini oy. Okay, ato ipadayon katong atong gibiyaan kagahapon nga gikinahanglan nga mosunod kita sa mando sa Dios sa iyang protokol, sa iyang pamaagi, iyang tugon, iyang pahimangno, iyang tuyo. You see, nga kita, we have to be doers of the word. Not only hearers, di lang kayo lang kang maminaw, kinahanglan imong buhaton, tumanon, doer of the word. Kaya ang pagka-doer of the word is being humble. Nagpaubsanon ka tungod sa imong pagsunod, pagtuman sa mando sa Dios. O kining pagkamapaubsanon, dili ni makita sa gawas kay nga naman, it is a mental attitude. Kahimtang na sa imong pangunahuna. So, kining maong magtotoo nga gitawag natong doer of the word, he takes in the post-salvation epistemological rehabilitation. O iya kining patuyok-tuyok na diha sa iyang panimuot. He has had it circulate in his stream of consciousness. Hinumdumi, ang doer of the word is always conscious of his spiritual stand. Ano na siyang mubati o musinati nini. He is an invisible hero, gawas pa. A winner believer. Sa laktod ng pagkasulti, siya mananaog nga magtotoo. In fact, ang pulong sa Diyos mo na ang iyang kinabuhi. Bible doctrine is his life now. Without the Bible doctrine resident in his soul, dili yun siya makatuman sa iyang espiritualong pagkinabuhi. Kadaghan ni mga doktrina. Mawita na nga akong gihatagag impasiya nga. Di mahuman kini nga itong pagtuon sa pulong sa Diyos. Kaya nga naman, labihan sa kadaghan sa mga kamatuuran. You see? Without the Word of God, you cannot execute your spiritual life. Dili. Mabito ni nga itong giuluhan ni atong hilisgutan, ni nga itong pagtulunan nga. The dynamic spiritual life of believers. Dynamic. Kulbahinam. Thrilling. Matod ba sa mga kabataan? Thrilling. Kulbahinam. Thrilling. Nabay, maginaminam ka ba? You see? Gibati na ba nimo ka na? Nga maginaminam ka na sa di ka pa magtuon sa pulong sa Diyos? Baga una ba ang imong kadasig kung saan na po'y sunod na mong tunana? You see? Na kay paghinaminam na kung mubati ka na mo sinati ka nag-ingon niya na din mo nag-ingon og you are on the right road, sakto na og gusto ka na, you are heading to the right direction, ug mao na ang buot sa Dios nga imong pagabuhaton. Kaya nagaurot-urot na, nagabukal-bukal na ng imong pagtagad, paghinam-hinam ngadto sa pagtuon sa pulong sa Dios. You see, ang Kristohanong paagis pagkinubuhi God, matuman lamang effectively in a spiritual way. Dili sa tinawhanon nga pamaagi. Kapila na yun nato ni balik-balika. Do you still remember the definition God sa Christian way of life?
The Christian way of life is a supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. Na, tungod kay supernatural way of execution man, unsa man? Unsaon magyud nimo? Unsa may supernatural way of execution? Pinaagi sa gitawag nato nga doktrina, faith, rest, life. Kinabuhi kini nga may pagtuo nga nagadala og pahulay. Sabot? Sabtag yun na. Kay, sabi nimo, gihisgutan man din nato kaghapon po. Ako lang yung baliko, no? Nga ang pulong sa Dios, the Word of God, ikatandi nato kini sa salamin. We can compare this to a mirror. Unsa may imo makita sa mirror, of course. Ang mirror, ang salamin is used to see our own self. Ang atong naong, aron kita may baopod, unsa na atong hitsura. Okay? Now, ang usa ka tawo can analyze himself or herself pinagi sa pagtan-aw sa iyang kaugalingon, pinagi sa salamin. Now, ang salamin sa magtutuo, maong pulong sa Dios. You see? Kaya he can analyze himself, pinagi sa pulong sa Dios. Apan unas tanan, ang magtutuo has to have positive mental attitude. Positibo gid siya, una. Ngadto sa pulong sa Dios. Otherwise, he's not able to analyze himself. Dili gyud. Kaya ang iyang mental attitude towards the Word of God must only be positive, not not negative, not kanang bagagad lang kas panahon o siya imong gibati. No. Ang imong mental attitude ngadto sa pulong sa Dios must dili lang kay positibo kundi boiling hot. Nagbukal-bukal gyud. You see? Mao kana ang tinguha sa Dios. Kabubuton na sa Dios for every believer to have ngadto sa pulong sa Dios in order for him to be a spiritual believer, an epinosis believer, an invisible hero, and for him to be able to live niini nga dynamic spiritual life. In short, a winner believer. Na, kinsa mo dili gusto himo mananaog. Naduhara ra ba ka klaseng magtutuo ni aning kalibutan na duhara. Dili kay bahi og laki, no? Magtutuo nga mananaog, believer, a winner believer, o magtutuo nga pildiro, ay loser believer. Duhara. So, papiliun ta. Unsa man? Buot bantang may himong pildiro o mananaog. You see? Duhara ang atong kapilian. O ano sa kapupili? Karon. Tomorrow may be too late. You see? Karon, kay nakita man sa Dios, kay hingpit gud siyang pagka-omni siyente sa iyod siya tanan, unsay na sa sulod sa imong kalag, na bay pulong niya, wa may pulong sa Diyos sa imong kalag, niya naglunang kas mga kasalanan, pahimulos kas mga sistemang satanas, tulo ni, duha ka sistema ni satanas nga imong kadulngan, kung karnal ka, o padayon paglunang sa kasalanan, then karnal ka. Tuwa kang magpuyo sa duha niya ka dapit nga may gahom ni Satanas. Ang una nini, arrogance complex. Ang kaduha, hatred complex na. Tabok-tabok na lang ka diha. Kung dili ka mo rebound, dili ka mo unsa metanoeo. So kita ka
kung pananglitan, ikaw makarnal, gumikan sa pagbuhat ng mga kasalanan, you are going to be punished. Gawas nga, karnal ka, tuwa ka sa gahom, adapit nga may gahom ni Satanas, ikaw pildiro nga magtotoo, wala kay, ino na lang yun nato, wala kay nada, stubangan sa Diyos. You are useless. So, kay useless ka man, nagtuman magyukas paglunang dito sa kasalanan sa sistema ni Satanas, you are going to be punished. Tungod kay ikaw karnal. Kay ang nagdumala na si mong kinabuhi, ang iyo naman kinaiyang makasasala. Old sin nature rules your life. And then, God disciplines you. Okay? Gawas pa niya na, you are punished because you don't use the divine solution of rebound. O mani mo gamita. So, disiplinahon gyud ka sa Dios. Unsa pa? Disiplinahon ka sa Dios tungod kay ana kas gitawag og perpetual carnality. Kay kini kung pagka-perpetual carnality, status man kahimtang samara nga imong gisakit ang Espiritu Santo. Mao na nga ikaw disiplinahon gyud sa Dios. Di man ni katong tulo ka espirituhanong kahanas. Rebound, Operation Z, o problem-solving devices sa Dios. See? Operation Z, naapil na ang pag-mintinar ni mo, pagpadayon, pagtubo diya sa grasya o kay balok ang Ginoong Jesucristo. Segundo Pedro 3:18. Unya, bantay gyud nga dili gyud ka masukamol nining tulo ka arrogant skills. Tulo ka unsa? Kahanas sa pagka-arrogante. Ingnon lang nato sa Visayan na. Self-justification. Sunod, self-deception. Sunod, self-absorption. Unsa man ang self-justification? Kana bang mo justify ka, mga tarungan kasi mong kaugalingon, mao manggod ni, mao kad na, mao kadto. You justify. Kaya nasayop ka man, nahisukamod ka man sa mga kasalanan, o tuwa man kas dapit nga may gahom ni Satanas, then you justify. Tungod manggod ni nini. That's self-justification. That's the number one arrogant skill. Ikaduha, self-deception. Galing la kasi mong kaugalingon. Kung naa ka na nasul niya ng maong arrogant skills. Ikatulo, self-absorption. He can only see himself. Mao na ang bation o masinatis magtutuo nga nahisukamod o na unsa napildi siya gumikan ni tulo ka arrogant skills. Ang balikon, self-justification, self-deception, o self-absorption. Now, diya sa Juan 1:12, ato man po nang itukbil kagahapon, apan ato lang magyapong balikon. Nagaingon kini sa in English, we are given the power to become a child of God. You see, kiyatagan kita gahom nga mahimong mga anak sa Dios. Pinagi sa atong pagtuo kang Kristo lamang. Now, so kung ikaw anak na sa Dios, gumikan niya ning imong pagsunod sa tugon sa Dios, tumuo ka kang Ginoong Hesus, o ikaw maluwas. Now, automatically, nahimo ka ng anak sa Dios. Apan, sa diha nga kanang mahisukamod lagi ka, pinagis pagbuhat og mga sala basuna-una, sala sa dila, sala sa buhat, then what's God going to do to you? Of course, He's going to punish you. Disiplinahon magyo ka kay nga naman. Anak ka man niya. Kita nimo? Whom God loveth, He chasteneth. Kadturang iyang mga anak mo ay disiplinahon. Di naman disiplinahon niya itong mga dili magtutuo. Tingali,
If you are an unbeliever, nagpaminaw ni mo yung kabintaha. Bintaha kay dili namin disiplinahon. Dili mo disiplinahon, apan hinukman naman mo. Kita ni mo? You are now judged. Hinukman. You are already judged to the lake of fire. So, ang malikon nga we are punished for the following reasons. Because we have rejected the integrity of God. So not because we rejected God's plan for our life. Uban. Because we rejected God, the Holy Spirit's power. Unsa pa? Because we rejected our potentiality to be a winner. To be a witness and winner. Witness to Satan's accusation against God. Kini bang angelic conflict? Unsa pa? Kita disiplinahon tungod kay atong gisalikway ang dili kasagaran nga matang sa pagkinabuhi nga espirituhanon, being a supernatural way of life. Unsa pa? We are being punished for our failure to be representatives or ambassadors of Christ. So, ang 1 John 5:11 to 13 nagaingon. And the testimony is this, that God, ato ning padayon, that this is the record, that God hath given to us eternal life, and this life is in His Son. Verse 12. He that hath the Son hath life, and he that hath not the Son of God hath not life. Verse 13, these things have I written unto you, that believe on the name of the Son of God, that ye may know that ye have eternal life, and that ye may believe in the name of the Son of God. Mao kanang unod diya sa 1 John 5:11 to 13. Now, timan ini, nga ang Diyos can never cancel the salvation, eternal life that He has provided us. Dili. Dili na nungka nga makansilar kini nga atong nadawat nga kinabuhing dayon. Remember the doctrine of eternal security? Once saved, always saved. Na. Kay ato nigi hatagag ibasiya kay daghan mga Kristohanon nga di makadawat niini. Di makadawat. So it's a matter of choice. Narapon na nimo, it's between you and God. Kung tuo ka ba niya na o dili. Basta iha ka ng pulong sa Diyos. Nakanis doktrina sa eternal security. God is not an Indian giver. Di siya mang-Indian nga. Ay, bawion ako ng akong kaluwasan, gihatag ni mo, kaya nakasa ka. Actually, nahibaw ka na tubag ni ini. Dili naman issue ang sala. You see? So, because you are a believer, doon na kay duha ka kapilian, to be spiritual or to be carnal. Kita ni mo? Naragodan ni mo sa pagpili. Mahimo kung mag-carnal ka. Kung naibaw na po kung sidagatan ni mo, mo niya ito gitunaan. Apan kung may spiritual ka, naibaw na po kung sidagatan ni mo. You see? But also remember the doctrine of volitional responsibility. Ako ning gihubas binisaya og doktrina kini sa tulubagon sa kabubuton. Tulubagon man ni sa atong kabubuton. You see? Ug timan ni katong naarabay pulong sa Dios diha sa Proverbio 23 versikulo 7 nga nagaingon nga we are what we think. Unsay nagauna mao kana kita. Now, si Pablo nagasulti, nagatugon nga ni kanatong mga magtotoo.
Nga, he said this, mo niyang gisulti, I fought the good fight. I run the course. I kept the faith. Now, I'm waiting for my rewards. Na, makasulti ka ba po niya na? Ingon nga, Kristohanon, nga nakadaog ka na. Kay ba naog ka man, na kay pagtuo nga gikuptan gyud ya. You kept the faith. O karon nagapaabot ka na sa imong mga ganti. Ibaw ka ba nga, ang ganti to ang nagiandam na sa Dios dito sa eternidad. Alang sa mga magtotoo, kanato mga magtotoo. O naarabay requirements nga ato madawat kini. Ang atong escrow blessings to ang nagahuwat. Ang atong mga inheritance, rewards, mga ganti, mga purong-purong, nagapabot. O gipundo kini dito sa Museum of Heaven with your name carved on that Museum of Heaven. Naingani mo dito. O pag-ato na ito dito, suroy-suroy ta dito sa langit mo, tanaw ta sa atong Museum of Heaven, unsa mag-isod dito ha? Tanaw ni itong sod. Ngayon ka, maumaning akong mga damgo, mga tinguha, mga ako yung gipanghandoy, nga ako maangkon, tuwara man sa sod. You see? Ug kadto nahimo na lang handumanan. Kaya waman ka makatuman sa unsa requirements. Naay requirements nga imong tumanon aron madawat nimo kadto. Ang pagdawat nimo niya na dili man kay usa ra ka adlaw, sa kabuwan, tinuig, bisan nga siglo dili. Hangtod sa kahangturan. Forever. Ang pagdawat nimo niya ng imong inheritance. Apan unsa man nimo pagdawat wa magkakatuman. Pildi ka man sa imong Kristiyanong pagkinabuhi dinhi sa yuta. So mo na nga mo bitaw nagiingon diha sa Great White Throne Judgment nga na ay mga magtutuo dito mga uwaw. Nakadungog ka ba o nakahibalag ka ba niya na? Ang bersikulo nga na ay mga Kristiyanong mga uwaw. Kay napakyas man sila sa pagtuman sa mga tulumanon, panginahanglanon, aron sa pagdawat niya itong mga inheritance. You see? So kay wa man ka makatuman, pildiro raman ang imong gipili, pagkapildirong magtotoo, dili man nanaog din, unsa? Nahimo na lang yun nga unsa? Kanang memorial of lost opportunities. Memorial. Makaako ka ba? Nga mahimo lang ng handumanan? Hangtod ra ba hangtod? Sige na lang yung kagkagot dito. Pastilan. Sayo pa ginako. Pastilan yung pagka maro ginako. Nanamo na. Labon sayo pa. Ang buta sa bot nga. While naapay panahon. Kini ang panahon. Kapila na ako nabalik-balik kagyot. Pag-emfasiya ka. Karon ang panahon nga kita mainiton sa pagtuman sa mga gikinahanglan. Unsa man? Unsa may mga panginahanglan? Kasayon ang imong pagtuman sa mando sa Dios diya sa 2 Pedro 3:18. Unsa may gisulti? But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Unsaon? Pinahagi ni nga itong gibuhat adlaw-adlaw pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Na inumdong ka ba sa slogan ni nga itong ministry? Operation SLBA. Study, learn, believe, apply. Mao na. Ayaw na ginagalimti.
Mao ni nga itong slogan. Nanimog mo dawat ka ba niya na o di? It's a matter of choice. Na, buot ka ba nga dito na sa langit, magsige kag panakla dito. Sayang, wag ko katuman na. Dili pa ulahi. Fellow believer nga nagpaminaw karon ni nga atong mensahe, atong pagtuon ini. It's not too late. Now is the right time. Ay, imo pa nang iunda-unda, makaingon ta, tomorrow may be too late. Kasabot ka. So, mao na sa atong pagpadayon, sa pagtuon sa pulong sa Dios, ato ning gibalik-balik, isubli-subli, aron sa ingon niya na, di nagyud na nimo makalimtan og tuwa na, nasud nagyud na, sink in, matud pa sa English. The Word of God, the truth, sinks in diha sa kinaladman nimong sa imong kalag. So, paminaw gyud nining tugon kini sa Dios. Dili man ni tugon ni Vic Balbido, no. Why labot ta nini. Gigamit to tas Ginoo nini. Gigamit to ta. We are only a mouthpiece. Gigamit to ta sa pagsangyaw sa kamatuoran o sa unsa. Labi na kaninyong mga dili pa magtutuo na kamumusanong sa pulong sa Dios. O ni may bisita nato karon. Misuod karon. Okay, go. Namaw na nga nagapadayon kita sa pagtuon ini kay menungdanon kayo kini sa atong kinabuhing Kristohanon. So, di man okay. Mo singit na punta ni ining punto bahin sa doktrina sa kanang kamatayon. Na ay hibaw ko nga na ay nakadungog din mo yung hala, naghiskot na po kamatayon, nawa tayo mahimo. Part ni sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos kay may kalabutan kini sa atong gitunan nga, uluhan nga, the dynamic spiritual life of believers. Aron ang imong pagpananaw, ang imong attitude nga sa kamatayon, mausab niya ang doktrina sa kamatayon. Paminaw. Ang Diyos, maura gyud ang tag-iya sa atong kinabuhi. Gusto? Ang mohimo og desisyon sa pagbawi sa atong kinabuhi, ang Diyos ra gyud. Kinsa mao ang labaw nga makagagahom, ang magbubuot sa tanan. Gusto? Now, ang Diyos lamang ang mohimo og desisyon kanusa og unsang matang ang atong kamatayon. Na sa Salmo 68 versikulo 20 ug busa kun mao kini, wa gyud tay katungod sa pagkwestiyon sa kamatayon ni bisan kinsa, atong mga inigugma, suod kinabuhi, sanglit kining tanan, binasihan man sa desisyon sa hingpit nga kinaiya sa Dios. Sabtag yun na. Ang Dios, hingpit nga pagkamatarong. He is perfect. Righteousness, ug busa. Dili gyud siya makahimog sayop nga desisyon. Nunca. Dili gyud. Ang hingpit nga hustisya sa Dios, kanunay gayong makiangayon, always fair. Bahin sa kamatayon ni bisan kinsa nga sakop sa kaliwatan sa tao. Ang omnipresente o omnisyente nga Dios, mao ang kinaunhang saksi, is the first-hand witness kinsa nahibaw sa tanang mga panghitabo. Mao hinungdan nga ang Dios aduna niya ng tukma nga panahon o tukmang paagi kanusa kita niya kuha. Well, of course, gawas lamang sa pagtubok o paghikog, suicide. Ang kamatayon iyaha ragayod sa Dios nga pagpili. Ang Dios
migahin o mi-assign o kamatayon sa tagsa kanato. Ana ay uban mamatay diha sa ilang pagkatog. Ang uban gani mamatay sa gira, uban mamatay sa aksidente, mamatay sa cancer, mamatay sa COVID-19. Ang tinuod, ang atong kinabuhi, mura nagbitay o gamayng lanot o kini mahimong putlon sa Dios sa usa ka pamilok lamang samtang gina. Ang kamaayo na tuglawas dili ra ba isyo? If you are healthy, sa maayo kag panglawas dili na isyo. Ang Dios makahimos pagkuha nato taliwas kamaayo na tuglawas o taliwabas masakiton nga kahimtang sa atong panglawas. Di gani isyo ang atong pangidaron, ang atong edad, kung bahin na sa tukmang panahon sa pagkamatay. Sanglit, ang paghukom sa Diyos, hingpit. Usa kapag pasipa na ba, ang pag-ingon nga ang kamatayon sa katao, usa ka trahedya, labi ang namatay bata pa, o usa ka maing tao, ug dalaygon nga tao. Tinuod man nga kita magsubok. We mourn sa pagtaliwan sa usa nato ka hinigugmaapan. Dili angay hikalimtan ang paggamit sunahuna sa Dios. 1 Corinthians 2:16, the mind of Christ. O nga di kita maparihas uban nga way paglaom. 1 Thessalonians 4:13. Ang mga dili magtotoo way paglaom. Now, usas mga yawi sa kinabuhi, one of the keys in life, mao ang dili pagkahandlok sa kamatayon. Mao kana ang usa sa yawi, mga yawi sa kinabuhi. Ang pagkahandlok mamatay, mo'y makaingon sa atong pagkatarantar. In fact, that shows you do not believe in God's word. And because of that, you are actually making God a what? A liar. Gipakamakakon nimo ang Diyos. Now, nainom-nom ka matud pa ni Shakespeare sa basahon nga Julius Caesar. Nagaingon sa in English, cowards die many times before their death. The valiant never taste of death but once. Binisayo na ito Ang mga talawan kuno mamatay sa makadaghan. Una, pagyod ang ilang kamatayon. Ang mga maisog, di yun makatilaw kamatayon apan sa makausara. Nagkasabot ka ba? Now, nabihas kadakong kalahian, ang kamatayon sa usa ka magtotoo ug sa usa ka dili magtotoo. Okay, ako kang hatagan og pagtandi. Okay? Ang magtotoo. Okay, ang bahis magtotoo atong unahon. Ang magtotoo na nag-iyag kinabuhing dayon. Okay? Adto tas di magtotoo. Why kinabuhing dayon? No eternal life. Sunod, balik tas magtotoo. Wa na siya'y appointment with judgment. Naman sa Roma 8:1. Ang tutas di magtotoo. Wa siya'y paglaom beyond the grave. Only the anticipation of eternal judgment. Now, ang magtotoo, ang tutas magtotoo, tabok. Siya muatubang naong sa naong ngadto sa Dios, face to face with the Lord. Ang di magtotoo, it is appointed for mankind to die once, and after this, the judgment. Hebreano 9:27 na. Okay. Ang tutas magtotoo, na siya ay eternal inheritance. Panulundon nga dayon. Gawas pa, tuwan ay giandam nga bag-ong
puloy-anan, a new home, destined to live in heaven with perfect happiness. Hingpit ang kalipay. Salmo 16:11. Therefore, ang magtotoo is a winner. Mananaog. At tutas dili magtotoo. Siya gidestino na to go to torments and then great white throne judgment on finally to the lake of fire. He is a loser. Loser. Kaya dili man siya magtotoo. Busa pili. Use your volition. Gamita ka na imong kabubuton. Karon mao ang panahon sa pagpili. Now is the time to make a choice. Believe in Christ and go to heaven, or reject Christ and then burn for all eternity in the lake of fire. Hell. Pili. Mabitan ang kinamub-an nga mensahe sa kalwasan, by kalwasan mo kini. Believe or burn. Magampo ta. Wala na mo nga Diyos, nagapasalamat kami ganimon, ning among nakatunan nga dugang kamatuoran. Salamat o Diyos sa imong pagpatinaw ka namo nini. Bahin sa kaluwasan, bahin sa magtutuo na, nga kinahanglan siya, magapuyo diya sa imong dapit nga may gahom, nimo, aron kami makakabot sa among tumong nga espirituanong pagkahamtong aron sa ingon niya na mahimo kami nga mananaog nga mga magtutuo nga kami magahimaya kanimo. This is the capacity stage, capacity for life, capacity for love, capacity for receiving blessings. Dada kami pagbalik ug manining among Bible study nga adlaw-adlaw. Pinagi sa YouTube, sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.